Ang atong ebanghelyo karon mga igsoon usa ka ebanghelyo nga makakahadlok. Kini nga ebanghelyo kasagaran di kay nato ganahan nga maminaw, di nato ganahan nga istorya tun kay naghisgot man kini sa katapusan sa panahon o katapusan sa kalibutan. Ug may hinungdan nga dili nato kay ganahan kini nga istoryahan. Pero ang atong Ginoong Hesus naghisgot kini kanatog nagsulti sa lahi nga pamaagi aron atong masabtan nga ang katapusan sa kalibutan dili angay nga kahadlukan kundili usa kini ka gitawag nga preparasyon alang sa pag-abot sa Ginoo sa atong nga kinabuhi. Kini nga mga makahadlok nga panghitabo sa mapalitan sa pagaguba sa kalibutan ug sa kagubot diya sa atong nga katilingban, usa lamang kini ka una-una aron nga pagpaila nga makatabang kini kanato sa pagpreparar alang sa pag-abot niini nga mga panahon. Ang maayo nga balita nini mga igsuon mao kini nga luyo nining tanan nga mga kalisud ug mga makahadlok nga paghitabo. Ang atong Ginoong Hesus human niini nga paghitabo mato pa sa atong ebanghelyo manaog gikan sa langit uban sa mga anghel aron sa pagtabo ug sa pagpakighimamat nga kanato diha sa iyang pagpaila sa iyang kinatibuk-an gayod nga pagka-Dios. Mao baya kini ang atong kanta kanunay diha, di ba? Makadumdum kita sa panahon sa Adbento, ilabi na nga hapit na moabot ang Adbento. Mao ning atong kanta nga umanhi ka Mesiyas o umanhi ka ayaw paglangan Ginoo. Mao kanang atong longings nga dili na mulangan ang Ginoo, moanhin na siya sa kalibutan. Pero samtang kita nag-awit niini, wa na to mahuna-hunai nga makahadlok man di ay. Pero sa akong gikaingon, ang Ginoo wala maghadlok kanato. Hinuon nakahatag kini kanato kadasig nga niini mga panghitabo sa kalibutan karon usa kini ka pagpangandam alang sa iyang pag-abot. Ang mensahe ni Jesus klaro sa nga tanan. Ang iya lang ipasabot nga kinahanglan focus kita ngadto kaniya. We need to focus on Him. Balag unsay mahitabo sa kalibutan diya sa atong surroundings, naabay mga earthquakes, naay mga gubat o mga personal struggles, ang atong Ginoong Hesus nagsaad kanato nga dili kita nabiyaan. In fact, kini nga mga challenges sa atong kinabuhi, preparasyon diha sa gitawag niyang final coming. Dili man kini matawag nato nga karon pa. Gikan pa kaniadto, karon lang na maximize ilabi na sa presence sa social media nga bisan unsang mga panghitabo dali na nato mahibaw-an bisag layo nga dapit usa ka mga panghitabo nga mga makakahadlok. Usahay basulo nato ang Ginoo nining mga kapanahona. Mayon kita sa atong kalisod, sa atong mga problema, asa man ang Ginoo. Sa mga panahon sa kagubot, sa kalibutan, sa mga bagyo ug uban pa, asa man ang Ginoo. Iya man kita nga gibiyaan. Pero nga atong Ginoong Hesus nagpasabot kanato nga the more nga kita makigatubang niining mga challenges sa atong kinabuhi, the more usab kita nga mahimong suod ug duol ngadto kaniya. So, ang pangutana karon, unsaon nato pagpreparar alang sa iyang pag-abot? Daghan nga mga pamaagi. Usa sa mga pamaagi niini ang makanunayon nga pag-ampo. Mahiduol ngadto sa Ginoo, pagselebrar sa mga sakramento sa simbahan. Makanunayon nga pagtabang sa mga nanginahanglan, ilabi na sa mga kabus. Kay mato pa sa atong Ginoo unsa gani ang imong gibuhat sa labing ubos nimo nga igsuon imo kining gihimo kanako. Daghan nga mga pamaagi ang pagpangandam sa atong kagalingon alang sa iyang pag-abot. Tingali makapangutana kita sa atong kagalingon mga igsuon sa atong kinabuhi karon unsa man ang mga butang nga gikinahanglan nato nga balhinon aron adunay matawag nato nga conversion sa atong kagalingon. Tingali ato kanang mapalandungan. Ikaduha, unsa man ang mga ang nga angay natong buhaton
aron kita ready kanunay sa pagabot ni Hesus sa atong nga kinabuhi. Unsay angay natong buhaton. Usa ka sure gayod, no? Klaro gayod nga mga pakitabo na kung mo-focus lamang kita ngadto sa Ginoo uban sa iyang mga pagtulunan ug sa iyang kinabuhi, ang atong pagpakigimamat kaniya diha sa katapusang panahon sa iyang pagabot, usa ka malipayon. Malipayon nga paghimamat ay ato manghimamat ang atong Dios. Ug ang atong paghimamat ngadto kaniya mao atong kalipay hangtod sa hangtod nga magdala kanato isip iyang mga anak ug usa lamang nga amahan ngadto sa langit. Kini ang maayong balita nga atong nadawat ug hinaot nga makahatag kining inspirasyon sa inyong kinabuhi. Magbalinaon kita kanunay, andam kanunay sa iyang pagabot. Ampo kanunay, maghimo sa mga maayong butang aron malibayon kita nga makigtagbo sa atong Ginoo sa atong kinabuhi. Hinaot, paunta.